So mga bade, nanaog ko gikan sa taas padulong sa ubos. Og dire ko nagsinamok sa mga nagkupit sa bulak. Kana bang imong trabaho bitaw sa una bitaw nga imong gibiyaan. Tigit nimo makalimtan murag nagid koy kuan ba nga mingawon ko sa dati na kong trabaho ba tan-awa. Tangilog ko sa ilang trabaho, ni extra ko ba ni extra kay akong gikuan kung kaya pa ba nako mo trabaho ang trabahoon ang trabaho nako sa una. Karon mao na nay resulta karon naguna ang tiyan. Visit nga tiyan. Nabuang naunsa naman ning tiyan nga grabe naman pagpagara og pusyad ning tiyan na. Mo na nakadag tigaw ba nga di na kayo makalihok ba. Sa una sa dili pa na kong tiyan mga bade sus kanang akong trabaho witik-witikon ko ra na ako ra pagit isa wa pay mohawid sa ladder karon ay murag muna na oy. Pero di na to kalimtan ba kung unsa ta sa una bitaw. Unsay atong kanang trabaho sa una. Kanang murag naagid atong dugo ba nga murag mingawon kita gusto gyud putag para nang gunting magunit og gunting. Gusto gyud ko magunit og gunting. Karon gi-extrahan ako akong mga amigo ba kay murag gilaay yo ko sa taas bitaw. Wala koy kay istorya ba, wala po koy kanang kuan kay na may parte lagi karon wala man ko kayo trabaho basta nay parte kay dili man ko magluto kay magpakite raman manang basta nay parte magpahayahay ra gyud ana nya kay gilaay naman ko lingkod-lingkod sa taas inaog ko sa ubos ay nangita kog lingaw mo na karon nakita na kong lingaw nga naggupit-gupit din ha basta gipaningot pugkog maayo ana oy kay kadang pila gud ka tuig nga gibiyaan ako mga kuan na siguro kapag biya nako siguro pandemic 5 years na nga nibiya ko kay lahi naman akong trabaho pero mingawon gyud gyapon ko kay mo gyud akong gusto nga trabaho gyud kanang paugnatay kusog ba di ko gusto kanang trabaho nga kanang murag wala lang gusto gyud ako hard yung trabaho kanang kuan gyud ang kusog ba kanang awasan yung kag kuan gawasan yung kag unsay magawasan singot dai sing kanang paningtong ka ba na para nga na ba gusto ako nga trabaho happy kay ko ba nga nakagunit og gunting ba mingaw ko sa akong trabaho gyud sa una gyud plus kansyaw pag sa mga amigo nga mga lawa pong sipat kung unsa ko kasipat masipat pa pud sa ako unsa ba dito muna nya ang nagvideo pod kaperting luhagag kamot malibat pud kag tuman-aw gilibog pud kag aha ka dapit kuan tan-aw pod sa video di pa gid ko makalimot og gunit og gunting ganahan pa gid ko paggupit-gupit pwede ba siguro mubalik ko sa akong dating trabaho mas gusto ko ani nga trabaho kanang ma-challenge jud ko ba kanang balag mahago ang lawas basta kay ang utok dili may stress kung trabaho karon dili man tuod bugat aw sa ingon nga dili bugat wala man siguro trabaho nga sayon siguro kanang dili kayo siya kanang hard ba pero pag na-stress ko kay ang utok na ko moy naga huna-huna man pirme dili man ang akong kusog magamit akong kusog utok ra man ako ang gastog mayo nya ang resulta na-stress na ko gasakit pirme akong ulo kanang mas kung papilion ko trabaho nako sa una o trabaho nako karon adto ko sa trabaho kaning trabaho nako sa una ganahan kay ko ani gusto kay ko ani nga trabaho kanang kuan jud maayo ba ma-challenge jud maayo nihilig man kat og kapayas naman hinuon kanang mga punuan dayon sa punuan na pud lagi hindi taw mao ra to mga badi kanang ako lang gipakita sa inyo habang ang dati na ko nga trabaho nga dili gid nako ikaulaw nga mao man akong trabaho sa una proud kay ko sa akong trabaho sa una bisag karon sa akong trabaho karon proud man gyapon pero mas gusto nako ang trabaho nako sa una nga kanang very hard kanang dili gid nako ikaulaw nga mao na akong trabaho sa una. So, maora to mga bari, di lang ko magdugay, maora to akong ika-istorya gyud bitaw. Daghang salamat. Ako lang gi-share sa